Sonshine Newsblast. Alang sa pinakaunang detalye sa atong mabalitang lokal, gipahimangnuan ni Cebu City Transportation Office or CCTO Head Raquel Arce ang mga drivers nga mogamit sa Bus Rapid Transit or BRT lanes. Gitugotan na karon ang tradisyonal o modernong jeepney nga mogamit sa BRT human kini maaprobahan sa Department of Transportation. Matod ni Arce nga nag-adjust pa ang syudad sa route configuration samtang hinahinay nga gipatuman ang pag-load o unload sa pasaheros lamang sa gitalingugan nga mga istasyon. Ang polisiya kasamtangan giimplementar sa 2.38 kilometers nga linya gikan sa Cebu South Bus Terminal sa N. Bacalso Avenue paingon sa Osmeña Boulevard. Sulod niining section, ang tanang jeepney kinahanglan mo load o mo-unload lamang sa opisyal nga mga istasyon. Samtang ang taxi, tricycle o pribadong sakyanan, dili gihapon tugutan nga musod sa dedicated lanes. Gipasiugda ni Arce nga ang shared lane scheme makatabang sa mga streamline sa trapiko o pagpangandam sa komunidad alang sa full operation sa Cebu BRT system.